kinabuhi na agay problema. Daga na mga bata na mo gamit ng droga, magsinumbagay sa ilang mga barkada. Pag dinungka na, yun si makaeskwela, maong sulbaran, sa matagida, tulis sa kriminal na minor, di kita yun wala. Kaman, lain na ibuan, pero bata pag-aay ito ano sa presuan. Here we go! Ay, sa ugayo, ang akong talento, mula magkakaroon na naglugar sa kong auto. Ay, na ugagay silang kigulitan, maola mag-iaan, ang hapla, kasunaan may batasan. Respeto ang akong ngalan, usan mo na ito ko, una-una ang sagadasan, mga lamin nga piso, makituwa sa iro. Dili ko mauto, kala ba pa bilwagay? Basta, Oh, come on, man. Mga ikong ako na amag langit daga na buksutin. Eh dili ni basta-basta, ang akong mga nasa, mula na kag sa nipel sa nigong pabijita. Sa aking imong katong akong gidasok, taba mamutanan, ako mo ibugso. Basin nga tingala ka di ko mudayo, nga no mamudaya ko nga di mamumaayo. Kaya di ko puwagay, lumilumbra, wak mo kabaw, daga na gitumba, mga bayot sa basag, among gitumba. Bikit na pulyo ang among grupo. Mao ka ni isa sa Pilipino mayamat og dako abang utang kalibot nakadumuot niya no sila bang ang giya taga kinabuhi piti niya na paningkamot tuwang pa sa pamuti sila pamilya kasi kasugan ang pamilya ko sa tiginong kulan na matikulan nanikamot ug maayo alo la makalak sa kalis sa kinabuhi dito wa og pasuway o jeep pir lang kami inside me highlight jeep ni sabta ilang taon minin aninyo mga ate na gwapa mga kuya na gwapo malaki dili sa mata uban ka na mangulis o mangisna noon na may nalang ni amo gibuha das that pasak ni karon ang breaking down Oh, witty. Nakita kang